Unsay breeding na imong iro, Brad? Ah, kani akong iro, Brad. Ah, suwawa ra gud, Brad. Dili mo kaon og dog food, Brad. Ang kanon niya Integra ra man. Maong hybrid jud kayo, Brad. Huh? Hybrid gyud ba day? Ah, kuyawa gud, Brad. Di ka mahilo ang imong iro ana, Brad, nga lain may imong gipakaon, Integra man. Kani nuno akong iro, Brad. Nindot kini pagkaon, Brad. Di sa nimo kaog dog food. Ang pagkaon na niya, Brad, cat food. Kung iri nga ni. Ah, labi ako ng iroa, Brad. Unsa na iroa, Brad? Ah, kani iro, ah, Brad. Ha, mailas na oh, askal. Kung kali ba. Kani mong gukod. Ah, dili sa pahambog, Brad. May kini mo karate akong iro, Brad. Kita na ba do? Ha! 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 Ta Brad? Hindi kani mong iro sa kong iro, Brad, eh. Di kani akong iro, Brad, mao ni nagpatay sa akong pumaster. Galing lang kay natigbasan. Ano ni ulis Pilipinas. Kami sila nasod. Ah, grabe gani atong mga iro, Brad. Mga hybrid jud kay, Brad, sa. Pero lain lang ako, Brad, ba. Awa na kay iro sa kong lolo sa una, Brad. Tug maghayang. Man gana. Ah, yawa ko, Brad. Pero katong iro sa kong lolo, Brad. Kuyaw kay to kay matog magpiyong. Ah, bot-bot mo ba day? Magpiyong man gyud na, Brad. Lain sa kayo matog, magsigang mata. Pero wala ka lolo sa ako sa una, Brad. Ako lolo sa una, di mapas mo. Kay ang iro niya, iyang laugan. Nya, ang iro, di ba mo kaon kung di mo sawa ko lolo. Di jud pas mo ako lolo. Ah, di gyud ay mapasmo imong lolo, Brad. Pero kato kong lolo, Brad, di gyud mapasmo sad kay ngano. Matog ra siya nigmata niya. Ani pagkaon? Ah, iro may nanarbaho. Pero ang problema, Brad, kinsa silingan na wad-ag sudan. Ah, grabe ko nag-iro sa mong lolo, Brad. Grabe magkakawatan. Pero wala ka sa akong iro sa kong lolo, Brad. Nungog panty sa silingan. Ah, grabe manyaka ko ng iro sa mong lolo, Brad. Pero ang akong lolo, Brad, ang iyang iro, Brad, nasakpan may nga sige panangag sa sudan silingan kato ilang kaon. Iyang gipalayas. Unya, Brad. Iyang gipalayas, Brad. Iyang gibutang sa dulduol ra. Ibalik man gyapon. Ito lagot akong lolo. Iya pong gibutang sa layo jutay. Ah, balik man gyapon iro, Brad. Mao to lagot na jud akong lolo gibutang niya sa pinakalayo, Brad. O, layo na di kayo, Brad. Oh, layo na jud kay, Brad. Tungod gud sa kalayo, akong lolo na problema na. Eh, nasaag niya siya, wala katultol, asa pa uli. May gani, Brad, kay nakita ni lolo ang among iro. Mao to nga, iyang gisundan, nakauli silang duha. Iya na sang gipalayas, Brad. Nagot sa gisas iro. Di man gyud molayas, Brad. Mao to naka-desisyon akong lolo eh. Siya nila nilayas. Ah, grabe ko iro sa mong lolo, Brad. Ang imong lolo may nilayas. Mao lagi, Brad. Akong lolo, Brad, di kay trag-abot sa mua. Nilayas daw siya. Mao ba, Brad? Yun na ba? Kinsa man day pangas mong lolo, Brad? Akong lolo, si Pedro. Si Pedro? Pedro Panuhot? Oh, ngano day? Lolo din mo akong lolo? Oh! Ah, sa ato pa, igagaw day ta. Astilan, may klaro kung lang mama, wala lang sulti. Karon is mama, wag yung sulti. Ah, lakaw tayo, lakaw sa koy. Ara sa kugaw. Sige nga. So, what's up, mga kakigol? So, salamat na kay human nyo ang page. Yo! So, kung isa tayo pa shout out, just like, comment below, #BoyKigol! And don't forget to subscribe with all notification bell. Thank you. Bye-bye! Ah, grabe kawatan ko ng iro sa mga lolo, Bert. Si Pedro? Kato. Libo. Sige, play. Nothing can stop me. I'm all the way up.